Mga idol, mauni siya si GB Sukal ng Cebu. Bitaw mga idol, mauni si Jet Li mga idol, batang tirador sa Cebu. Ang kontra niya mga idol si David. Ligon sad mga idol, di sad masipyat og spot. Kini nga duwa race 5 ni siya. Unya ang standing ani 1-0 na mga idol. Pabor ni Jet Li. 61 ni mga idol, dili ni 69. So karon ako ning i-picture si Jet Li. Mao ni siya GB Sukal ng Cebu. At tanawan na iyang mga duha mga idol, bata pagigay ni siya, brog taas pagigay siya babot siyang career isip bilyarista. So makita niyo mga idol nga gamay pa jud kay ni bata taon. Lisod pa ni siya og kuan, kabot-kabot kini sa kining lamisa. So pero tanawan lang niya ang iyang performance mga idol ha. Kining iyang kontra di na sa ni mabasta-basta kay lisod na sad si Piaton ba. Pero musukol gyapon. Og karon mga dol, tira ni David. Si David ang nagtira niya, yang giplano unsaon pag-shot sa dos unya makaprepare siya nga ri sa sunod nga bola. So intense kaning duha mga idol kay intense kani siya. Grabe siya ni lisod sa niyang kontra Di sa ni mayano-yano. Straight sa kayo. Kaingon ta mga idol ba nga grabing pamulso ni siya. So iyang panako maayo sad. Ato ning mga reaction video sa ilahang duwa. Base rin sa kung nakita mga idol, taas gini sila og maabtan pa isip bilyarista. David Minglanilla Cebu. So kini si Jet Li pod Minglanilla gyapon ni mga idol. So ni spot kay dili makita. So short ang iyang preparasyon. Og karon tira si Jet Li. GB Sukal ng Cebu. So hopefully nga mag-abot ni sila. Naari panahon nga mag-abot ni sila ni GB Sukal. So gitago lang. Sus, giunsa to pag prepare mga idol para matago ang bola. Way laing mahimo ang kontra kundi mo spot ra gyud siya. Dayon makita nimo mga idol nga ang size og unsa ni siya lumiro 13 or 12 ba ni siya ang nakasalipod. Nay gamay nga space palutso ni Jet Li diha. Tanaw na to ha. Sus, gamay og clearance mga idol. Nilusot gyud ang bola. Nindot sa parang-parang lang ni Jet Li. Laag mo diri mga idol. Laagamin yung ngari. Unya karon natago man, gitry to niya og break ang bola sa sunod pero naigo man tingora pero tago kay short ang iyang pag-break mga idol. Para nga manaay kitaan pero wala gikitaan atong time. Unya nasipyat sa kontra mga idol kay nakasabod man, naamay nasabod. Dili makita ba. Tanaw na to iyang buhaton ni Jet Li unsay iyang buhaton karon. Tanaw na to. Ako diya skilled mga idol na ako nahinugpos ako diya tanaw ba lingaw ra man ko aning duha agod. Tanawa. May sad pagkakuan kay lisod ang iyang tirahan sa city siguro ni. City ni kay barog na siyat pa ng utso. Skrambola. Agoy. Tanawa mga idol gyud sa pagtago. Why nahimo burag tanaw nako spot ni. Tanaw nako. Kitaan ni kitaan ni. Kitaan. Reaction video lang niya sa duwa nila. Nasiyat pa unta pero namal idol nakahig kay na sangko mo sa kanang gihang gihikap na sangko niyang tako. Nasangko diha pero namal. Shot biya unta. Karon ball enhance na sa kuan sa kontra ni David. Tanawa lang iyang spot mga idol ha ug sa iyang kuan. Sige kaingon ako bro. Tagsar ko kita niya nga masipyat niyang spot. Grabe. Nigo sa gayo. Karon tira 9.
atong kuanon og unsaon niya pagdepensa si Jitli, ang GB Sukal ng Cebu. So daghan magmaayo diri sa Cebu mga idol, pero sa kuang napabor-pabor ko niya kay duol siya sa kuha. Medyo nibilib ko sa iyang abilidad kay taas-taas na siya og tira pod. Taas-taas na gini siya og tira. Tanaw na to mga idol ug unsay iyang buhaton ani kay kuan man ni. Masihunon. Tanaw na to ani bataa. Ano nasiyat pa mga idol, grabe ha kay pakiting bataa Sus, bilib na gikuning bataa. GB Sukal ng Cebu. GB Sukal, shout out ni mo diha, murag ikagi inspirasyon sa mga kabataan nganong nisikat bugbalik ang bilyard. Nindot bang guni nga sport mga idol. Ang bola sunod tira 11. Unsa kay buhaton ani ni Jitli, si Dung Jitli, nani si igsuon agoy gidepends, nani si igsuon si Bruce Lee pod, si Bruce Lee unyang iyang papa si Jackie Chan. Si Jackie Chan ang iyang papa. Ang kinamanghuran nilang babae si Cynthia Laster kuno. Cynthia Laster kuno ang pangalan po, grabihan mga Cartesian manig mga nganing mga pamilya ha. Sabi tanaw na to unsay tira ni David sa Minglanilla. Alright, depensa burag di makita mga idol, di makita. Ato ni siyang pasikato ning bataa kay naagi potensyal ni siya, taas paginig maabtan, bata pa gugay ni. Ano sus, unsa man to, gituyo o tsamba lang to? Tanaw ko ato idol mga backshot gito siya, pero murag miracle shot sad siguro to, makaana ta or naplano baka to niya. Ato lang tanawon, risk 5 ni siya mga idol niya. Ang standingan ni 1-0 pabor ni Jitli. Okay. Tira noy unsa ni 9 dos. Ano? Grabe kay mga idol. So daog na 61 man ang score. So daog na mga idol. Oy man ni Chris TV, wala man lang tagay-tagay diha. Magbinuotan lang sa akong inkupisot. Mujuti pa biya ko karong taon-taon. Oy hala man ni Chris TV, sige tan-aw lang sa diha og bilyard. Kini si Jitli, gamay-gamay lang ning bataa, pero paburaka mga idol, tanawa ang iyang buraka. Hawd ka kusog jud kayo. Nagi say potential gyud sa bilyard gyud. Tanawa mga idol. Tanawa ang iyang burak. Grabihang kataga mga idol mao na siya. Sus, di mas basta tanawa ko ninyo ang bula bungka kay mga idol, gamay kining bata bukton pa imo nga puting orago tanan mo kusog yun, pero paburaka kusog kay mo burak mga idol. So karon nadipinsa ni David ang bola. Tanaw na ko bura og kitaan gamay kayo siguro. Gamay kayo ang kitaan mga idol. Murag 0-0 siguro ni wala gid kita. So naka-desisyon nga mo spot lang siya. Mo spot si Jitli, ang GB Sukal ng Cebu o GB Sukal ng Kadulawan. Alright. Tira 1 gyapon, tira 1. So burag bad man to. Na bad o wala maigo ang 1, tanaw na ko. So gipitirahan og balik mga idol, gipatirahan og balik. Agoy murag naigo to good. So karon si Jitli na mutira, tanaw na to og masyat ba niya. Tira 1 tanaw ni mga idol. Agoy ano, hapit pa masyadong sa itong mananapa to. Hanap pang mga idol kay akong gigamit CCTV na lang. CCTV akong gigamit kay
basin og sabaan sila mga magsilpon-silpon kung adto nya concentrate mga ini mga player. Di man main tugawon sila mga idol. Ano gi-backshot lang mga idol, grabe ha kay backshot bataa eh. Ako gani kay natiguang na kog duduwag billiard burag maglisod man kog control ng backshot mga idol oh. Pero giyano man lang ni Jitli. Tira David oh, walay sudlanan to, watoy sudlanan. So wa may go ni David. So kuan lang gyud, malupit ang tadhana ni David kay wa siya klarong binta ning sistemaha. Nya spot ni Jitli. Tanaw na to makashot ba siya sa spot. Tanaw na to mga idol. Wala masyat mga idol, minti siya diri. Minti siya diri napita. Minti siya mga idol. Ana magina usahay mausab ang pulso nimo diri sa spot. Pero atong tanawon makabawi ba siya sa sunod. Wa gyapon kita, way kita to. So ni spot gyapon ang kontra, iya gyapon tira. Tanaw na to. Ano grabe ha mga idol oy. Giano lang. Taas na ginigtira ning bataa. So tira sa isunod ani 4 na yung mga idol atong tanahon. Giano lang agoy tira sa ni sunod 6 or 5. Burong natago ang 5 mga idol. Mao na kana nakabiran sa 14. Tanaw na to gyud sa pagdepensa. Agoy grabe ha mga idol. Ginanon lang pagdepensa. Na scratch pero maglisod si David ani mga idol. Tanaw na to inyang depensa. Sa buhaton siyang depensa. Tanaw na to. Agoy bad mga idol. Lisod juga itong sistemaha. So wagid mo duyog ang kuha ni David dire. David wa mo duyog ang kahigayonan kay tago man gyud. Gituyo man sa tong Jitli og butang dito kay iyaham gitong defense, tira defense. So karon iyahan ang spot Jitli agoy wa masyat. Duha na kasunod-sunod niya nga spot nga wala masyat mga idol. Karon mura og kitaan eh. Mura og sa right corner ni Shotton atong tanahon. Okay, giano lang. Mintis siya mga idol, mintis siya David rin napita. Mintis siya. Si Jitli nang sunod mo tira. Okay, di lisod di mga idol kay 61 maguni di man ni pareha sa 10 balls nga. Napura ka bola hasol samok man ni. Samok ni kay daghang bola. Di kay sila katarong og prepara ni. Nya kining bata burog naanad man guni sa 61. Nya ako naanad ko sa 69. 69 naman. Naanad ko sa tanaw ra gid ba? Audience na ko na tanaw sa kilid na ni nambid ko. Audience na ko ani. Tanaw ko malingaw ra ko mga idol. Nya si Jitli na sadang mo tira tanaw na to mga idol. Ginanon lang. Sakto ra ba kayo sa city sakto ra jud kayo siya nakita. Nya sudlanan pod siya. Sige. Agoy shot lang gyapon mga idol. Galing lang kay ang utso layo kayo kay nasabod man siya tong bola nga dapit dito. Dapit diya sa tirang Jitli na may bola diya nasabod mao nang wakadagan ng bola para tira utso. So karon ni spot si Jitli. Na to yung spot ni David sa makibagong panahon. Sa una ni David gini siya, pero karon bag-o naman David. Right?
tira spot. Di sa ni masipyat si David sa spot. Basag na lang gini siya bintang tarong. Maglisod na gining kontra ni. Tanawon to kit sa mo daog gani. Okay. Ano? Ginanon lang mga idol. Slow mo kayo. Cool kayo ang pagtira ni David. Tira Jis. Agay. Sus. Gabiha Nagpak-picture. Nagpatula og may mga idol. Ipusing mayo ang 11. I think 11 na ni 11. Diri mga idol, nagtuo ko ugwa ni siya ilutsanan sa left side corner. Naay 0-0 gamay kayo ang agianan ani. Gamay ra gid siya. So atong tan-awon og masyat baning David ha. Higi kaingon ako kini si David lisod ni si Piaton pud bataa. Burug anad sa ni sa duwa-duwa ba? Giano lang mga idol. Ligon sa ning kontra mga idol kay di sad mangurog ba. So agoy wa gid masyat mga idol. Billiard talaga mga idol. Mahiwaga ang billiard. May kasabihan tayo dyan na mahiwaga ang billiard. Alright, bura og lasto na lang ni si Jitli. Lasto na lang si Jitli, ang batang GB Sukal ng Cebu. Ato ning pasikaton bataa. Pasikaton to ni. Yang gitudlo-tudlo mga idol kay bura og iyaharan ning pa gabas-gabason ang bula ni. Okay, di mo siya kapatulin mayo kay simpig man bula dito. Lapit. Nasudlanan siya pero simpig kayo tanawa ang bola na burag gabas-gabas kung gabas pa ni napikas na ng milyaran. So layo kay bola mga idol, tira 14. Layo kayo ang bola. Atong tanawon kung sa iyahang masyat baka niya. Alright. Nipusing ng bata. Ano grabe, ginanon lang mga idol dili day last try din ni siya ato para hurot gid ito siya. Clean up gid siya mga idol. Tanawa. Tira 15. Last ball ang ang duwa nila. Agoy grabe bata taas ang pakiting bata ay. Taas kay pakiting. Taas kay pakiting bata Grabe. Ang standing ni mga idol 3-0 ni mga idol. Race 5 ni siya mga idol. Race 5 61. Intense kay mga duwa mga idol. Intense sad kay nga duwa kay di man sa ni mabasta-basta ang kontra kay kung mabintahan nimo hotdon man sad ang bola. So burak na pod si Jitli aning time Tanawa niyang burak og bongkag jud mga idol. Kinapos lang siya gamay na, kinapunga lang kuan, napuka ang para burak na ko mga idol. So mag-repair na pod si Manoy Chris TV. Repiro ni Manoy Chris TV ang tako niya. Napuka man. Mautong nahinay mga idol. Pasensya kayo kay sus kining tako nga para burak god. Ambot unsay papilit ana nga. Sige ko papilit portir mandali ang mapuka. Ako na yung giragbihan din gisuglo pa nako, puka lang gyapon. Ang game mo nako. Okay, burag bad mga idol, regalo. Layo pang December pero nanghatag na sila regalo. So tira ni Jitli. Burag duha ka buk na suod ato. I think duhay na suod. Karon tira ni Jitli mga idol, tira 1. Jitli igsuong Bruce Lee. Agoy grabe hagtira bata ginanon lang mga idol. GB Sukal malapit ng labanan ni Jitli. Na may Jitli mga idol katong sikat nga rider o vlogger ba mga idol nga guwapa sa to si Jitli. Kani siya ba lucky ni siya nga Jitli nya idol ni siya ni Bruce Lee
dili, idol ni siya ni Jackie Chan. Papa na nila. So kining pamilya ha, gining mga Cartesian gini sila. Pero lahi si Jet Li kay bilyarista. Okay. Alright. Unsay sunod nga tira? Nabi. Okay, straight kayo tanawon tong mahurot bang Jet Li. Gipayano lang og atras mga idol. Murag na ay makina ang luyo ani. Ayang gisukod og asa ya butang sunod. Naw na to unsay yang buhaton ani. Gipaatras mga idol oy, murag na makina ang luyo. Sus, nasobra pa. Nasobra ba kani sa ni? Asam to sunod ani. Grabe kayong mga idol. Tanaw ko taas pag ini siya maabot. Basta dili lang na siya musud sa klase. Magsigil na duas bilyard. Mutaas pag ini ang tira ni. Agoy. Hala! Patay. Paras kontra. Paranis kontra mga idol. Paras kontra day. Sige, tanawon to kung sa iyang buhato ni David. Ayano lang. Hapit pa. Okay. Nakakuha ng si Stevie mga idol. Ang Stevie ni Lukso ni Jump. So, tira ni David karon. Masiyat ba kanini ha? Murag kining time murag maka tanaw na to maka-recover pa bas David aning duwa. Ayahan yung giplano. Kay 3-0 naman ang standing. Race 5 ha? Race 5. Alright. Agoy, nanginuktok si David. Kung sa iyang sunod ng buhaton. Napay usa dito. Naghubo mga idol. Apil sa siya ginuktok. Kay murag nakaabay siguro siya speakas ani. Ni David. Ako dito sa kilid ng number 4 lang gyapon. Kumaura gyapon akong kuan. Agoy na siyat lang gyapon mga idol. Dire na bura o tira 9 ay sa City. Adili kuan ni 9 G's ang sunod. Nasiyat man tong 11, 12 ug 13 nila nabilin. Anawa. Pag ining gikuan ni David ki tarong pag niya. Gidipinsa lang mga idol. Uy! Ni-skip ang si Stevie mga idol. Gitirahan ni Jet Li na diay. Ang Stevie ni-skip. So, karon tanaw na to kung sa ibuhaton ni Jet Li mga idol kay tira G's way kitaan diay ni. Way kitaan. Tanaw na to. Jet Li ang bilyarista, dili karatista. Pero ang ilang pamilya pangan og artista. Still lang indota. Ginanon lang mga idol. Sus, may miracle shot na pod si Jet Li. Ambot gituyo baga to niya o dipinsa to niya. Tira defense pero nasiat man sa konta man na wa tay mahimo dia. Wa tay mahimo. Burag taas gi siguro og swerte rong bataa. Taas og swerte ni siya karong gabi una. Alright. Dire na. Karon si sunod aning shot to na ni. Brog maoning ko ana sistemaha tanaw na to masyat ba ni. Layo kay ang bangag speakers corner. Grabe high. Sus. Taas pag inig maabot bata. Gimbal na day mga idol, gimbal. So ang standing 3-0. 3-0 ang standing. Alright. So karon ang tako nga para break nabuak na. So ang katulang service akong gipagamit diri mga idol. Ang service nga tako. Way swerte maguba ni. Palit kitag ahat ani.
Ato ning tanawon og unsay iyahang kuan. Basta kusog ni siya burak bata ha. Kana ko dako mo kog bukton mga idol pero kini nga bata gamay bukton giunsa niya pag burak oh tanawa ha. Gilos-los og mayo. Wah, sus grabe ha mga idol. Pag gamay-gamay lang pero kusog mo burak. Alright. Dire na magka bawas na baka ni si David ani. Ang score 4-0 in favor ni Jitli. Agoy. Nidikit pang bola mga idol, nidikit pa gyud. Maglisod og pina si Jitli aning trabaho ani. Okay. Unsay buhaton ni Jitli. Igsuon si Bruce Lee ha, papa niya si Jackie Chan. Cebu ni siya minglilia mga idol. Cebu minglanilya. Unsay gibuhat, gitira dipinsa. Pero kitaan tanaw na to. Layo ang bola pero duda ko kitaan eh. Oy, sus gitrick shot lang. Nasyat gid ay. Nasyat gid mga idol. Lisod sa ni si tanaw na to kini sunod. Tira dos. Bebe. Siat lang yapon mga idol. Sunod tira tres. Panahon na siguro ni makabawas ni si David Minglanilya Cebu. Oh, kinis Jitli Minglanilya lang yapon mga idol. Pero dapit sa muara. Sunod tira 4. Shot lang gipakuyog lang bola mga idol. Murag magtiayon. Unya tira 6 na pod. Buro, tira 5 pa day, tira 5. Sorry. Tanahawon ha. Ano? Giano lang. Diri na sa size. Murag wa siya ka, wa mo goy sudlanan po dito spikas, yang gi-break pero kulang. Kulang nga yang pag-break mga idol. Kulang sa speed. So giparawon naman sa Tonyagod. Di na kay ka kusog ang bola. Tanaw na to unsay iyang buhaton. Makadipinsa baka siya diring dapita. Tuara na grabihay. Mayesad pagkadipinsa mga idol. Pero atong tanawon og unsay buhaton ni Jitli. GB Sukal ng Cebu. Unsay iyang buhaton. Atong tanawon og sirbaran. Tanawa. Ano grabihay mga idol. Oh, gipara pa niya nga to, giana niya nga to para makita lang tanawa ha unsay iyang buhaton mga idol. Agoy dito siya nasipyat mga idol, dito siya nasipyat. Burag makabaw si David aning tayma. Sipyat siya nga to kay burag alanganin man ko gamay kay to kuan mga idol. Gamay kagiganan ba. Si David na sa tira. Murag nasyat mga idol, nasyat. Sunod tira 8. Tira 8. Iano lang. Tira 9. Tira 9 mga idol. Lisod ni si Piaton bata basag na lang inibinta. Si David. Anduwa ha. Race 5. Hapit pa mas scratch. Pero okay ra. Nisamot og kaduol lang gawa noon. Ang G's. Patuyukon man tato mga idol niya na sabod man nasimod man. Tira G's mga idol. Alright. Kaya kayo gipa-smooth lang ba? Oy, man ni Chris TV, mayuha man ang David. Oy! Ay, sus, 5 pisot. Sige ni pangamot si David 5 pisot. Pero, naam ta diri sa pabor na to sa kuan GB Sukal ng Cebu. Arita ni GB Sukal ng Cebu 5 pisot. Aw, sige, ano ta mo posta diha man ni Chris TV.
Away, problema mga inkupisot. Ay, basta pang tiki-tiki na ba? Daog. Nadaog na inkupisot. Tanawa, oh. Ay, grabe ha, man ni Crispy. Nakabawas na si David. Ay, nakabawas na. Ay, naunsa. Ang score, 4-1 mga idol, 4-1. Pabor ni Jitli, ang GB Sukal ng Cebu. Alright. Okay, ang break ani si David. Kay siya ay nakadaog. Alright, ang standing 4-1. Pabor ni Jitli. Lingaw ko din duha mga idol, lingaw ko. Okay, sige ha. Oh, bungkag sa kayong bola mga idol. Bungkag sa kayo. So karon tira ni Jitli. Gilili ni Jitli ug naabay kitaan. Adili day burag na shot. Naay na shot pagburak. So gikuan lang. Gibangga na lang ni David kay walay kitaan. So si Jitli na mutira. Asa ka ni siya tang Jitli bit na to. Giyano lang mga idol. Giyano lang ang kuan, bura lang nagkuhit og hayhayan. Nga sinina ba? Sunod tira dos. Tira dos si Jitli. Ere na. Tira dos o gismot-smot lang ha. May smooth po ning bata. Taas pag ining makabot mga idol. O sa mga hilig mo ayay, nasipiat mga idol, medyo layo-layo manggod. Sige lang. Tanaw na to makabawi pa ba si David? Matabla ba niyang duwa na 4-1. 4-1 mga idol. Standing. So kung tanaw na to masipiat ba ni Stevie dire? Wala na masipiat mga idol. Inigo sa kakainin bata. Karon tira 4 ba gani? Wa ba kani ganan? Okay, tanawan na to. Tanawan yung mga idol. Good. Agoy, kitaan pagid mga idol. Kitaan pero layo kayo. Nya siya hangkuan mga idol, gamay ni siya. Kaya ra siguro niya. Agoy, grabihay, gibuhat bata. Unya, sunod, cover myself. Tanaw na to unsay yang buhaton sa cover myself. Self defense gid ay mga idol. Ni spot si Jitli. Wag iyang gihatag sa kontra. Tanaw na to masipyat ba si David ani ha. Tanaw na to. Wala ginisipyat yung spot mga idol. Gahi sa kayo yung kontra mga idol. Di mo saan masipyat yung spot. Ang hilig mo niya 10 balls ni si David. Di siya kayo kuan sa 61. Sige, tanawan niyo mga idol. Kung makahabol pa ba ni si David. Agoy, nakita agin mga idol. Nasangit man. Na short yung karkulo, nasangit ang size, wa matago. Kaya kung wa pa na siya masabod, dito na sa may side pocket, sa lip side, di ba kita? Grabihay. So tira city. Giduso. Asa mo taruroy, ipagawas ang taruroy kay rapiduho na ni Jitli. So Jitli ang batang GB Sukal. Mamaog naong ni GB Sukal oy. Mamaog naong oy. Agoy di ula mga idol, maglisod si Jitli ani mga idol. Ang iyang pagkuan bako sobra. Simhot gid ang bula. Tanaw na to kung sa iyang buhaton ha. Oops. Grabe ha. Grabihag depensa mga idol
Spot ang kontra, spot ang kontra. Spot. Tanaw na to makasuod ba ni mga idol. Medyo sa tanaw na ko di sa di ingon ma-perfect ni Jet Li iyang spot pero tanaw na to og sagaran sa iyang spot. Tanaw na to. Nasa usay mintis gyud tanaw to ning tungura. Giyano lang mga idol. Sus. Grabe ha kirada ng Jet Li Manoy Chris TV, oy. Mayo na kayo na ipanulong Manoy Chris TV. Ayaw lang ko pagsabain ko piso, tanaw lang good. Aw sige good, mo tanaw lang ko Manoy Chris TV. Agoy, grabe ha mga idol, oh. Giyano lang. GB Sukal. Malapit ka ng labanan ni Jet Li. Magtigom sa ni siya kusog mo, charge sa ni si Jet Li, GB Sukal. Tapos, Kakain pa muna siya ng maraming bigas. Ano? Gipalusot lang mga idol. Gamaya clearance na oy. Oh, gipalusot sa tunga. Hurot na jud akong biliban ni bata. Hurot na jud akong biliban ni. So kung masiyat ni niya mga idol, tanaw na to. Ay, taruroy. Di tanaw na to ha. O gamay kini si clearance ha. Ano? gimsit na mga idol, gimsit na daog na mga idol, champion na mga idol. Ano? Gimbal na mga idol. Gimbal na. Daog na mga idol. O, daog na mga idol. Jet Li, ang batang GB Sukal ng Cebu.